Asa mo abot ang imong 1,000 pesos on street food? Ay, Lami ni mo lechon? lami kay na Asa man ni lechon? Tanang mga baby octopus, grabe oh. Dire sa Colon Night Market, Cebu. Mga napag mga lamian, mga barato, buy one take one pa for only 55 pesos, sulit kayo sa mga nag-diet sama nato. Mga unique, wa pa na ilhan. Mao niya ang pinakadako nga lechon paksiw sa isa ka kalaha diri sa Cebu Colon Night Market ug mga bag-o sa ato mga panlasa. Sir mo ni among nachos overload. Ay lo, kay gwapa sa nachos. Kung say naa ng mga lamian ug mga nindot diri sa sulod sa Colon Night Market. Wow, 5 pesos na usa nga shell. Kuwi ko ninyo tanaw aning video. Kay palamian ta mo, ipakita na ko sa inyo unsay gina-offer diri sa the largest night market diri sa Cebu City. Nindot na baby octopus dako-dako na, masugo na ni siya. Lungag sa 1,000 pesos. Makaya ba? O maabot ba? Kuwang o sobra? Tara, let's go. Ari ma'am, sir, libre sabaw, pwede masa, pwede lamos, dali! First stop sa atong 1,000 peso challenge, syempre lechon na yun. Temeng gabi! Bi, sir. Mo pagay-pagsud na ako diri sa night market, lechon na day ni sugat nako. Kamaozod mo no, ikaw mo si pinakaunang na stall. Unsay pagi sa imong lechon? Unsa man ni per kilo? Per kilo, sir, nasa take combo meal, 150, 100 grams nga lechon, Oo. 2 ka pusog, usa ka tubig. Ay, kalami ana. Sige, usa daw ako ang lechon. Lami ni mo lechon? Lami kay na, Asa man ni lechon? Amuara na, sir. Nakalami Inyo kay ara Pluto. secret. Okay, Sige. secret ka na namo, Sige, sir. usa daw ako ate be. Pato ba basig tagantag krites, Free maluoy taste sila. ni, sir, kay Yan. bago ka, sir. Oh, lawa mo ko nang ngayo. Ala, sir, Ay, salamat sa free taste. Ano yung perks basta vlogger? Seriously? Ay, kalami, order na ko. Mate, go. Ito daw kay madam. Sir, mao na nimong order nga combo meal 150 sa lechon nga MLL. Wow, thank you. Start with a bang. So, mo ni 150 pesos, nakuhaan na itong 1,850 na lang. So, mo ni siya, sulit po. Mo siguro ginang serving, di mo nitong kay vlogger. Tilaw na to ang lechon ni ate. Cheers, be. Mo ni advantage, basta na ilama. Mulami. Libre na doon ka po. So, nakapay libre tubig. Kung matukan ka, ay, lasa kayo na lechon eh. Di ko sure kung sa tiyan ba ni Dapit, pero grabe, lasa, parat mo na kung kailangan sa lechon ka ng parat. Crispy na, bay. Nakapay libre po, so, paldo na ka. Lami. Di ko kailangan magpalabi. Hanap pa tagain na food trip. Let's go. Okay, nata diri sa Pungko-Pungko ni Kulot. Actually, gikan ni sila sa Camagayan. Ako ni na-vlog 3 years ago. Iba ko na sayo. So muna ko mga sugod ng mga vlog sa una. So na diri si Ate Te. Istorya nila si baligyan nimo. Aside sa mga Pungko-Pungko, na kay seafoods. Unsa ni siya? Kuan, shell. Shells mo siya. Tahong, oh. Wow, dili ni siya tahong. Tahong. Dili tahong nimo. Tahong, oh. Tahong ni nimo? Oh. Ay, di na tahong nako. Ligya din. Kanina kay isda. Oh. Kanina Bitsa, kay bitsa. pusit. Locos, oh, Lumayagan pusit, or oh. pusit? Lumayagan. Lumyagan, adobo, nasa Adobo. ang paborito, humba. Humba. Grabe. Oh. Nasa shrimp dire, Shrimp. nasa pansit. Pansit. Kani idol mo inindot kinasa pugita. Look at Pugita that. na dara. Grabe, Oh. tagpilam ni yung pugita. Kahit tag 100 ano, Oh, sir. grabe. Oh. Nasa ginamay, nasa Paklay. paklay. Oh, manok. Paklay niya. Siyempre, napod siya dito yung mga crispy. Mga langlamian ng mga crispy, lumpia, taugi, ngoyong, dynamite, chicken, pork chop. Pork Ginabot, Diyos ko, pampasakit tuhod dito dapita. Ari na sa healthy. Healthy lifestyle na ba yata? Oh. Same order ko aning imuang pugita. Pila po ni? 100. 100. Kani imong tahong? 70. Tag 70 imong tahong? Cha. Nice. Isago lang ang kwante. Alright. Kana pila imong tahong? 70. 70 pesos plus 100, 170 pesos. Lamia na, oy. Okay, na diri nakalingkod ta, first time. Kaya nabakantihan og lingkuranan, ganiya yung lingkuranan, way kalingkuran sa kadagang tao. Na nakadagang tao diri sa Colon Night Market.
So kani, wala ko ni putok-batok kay healthy na ko living. So mo na ni karon nanang tahong. Katik mga tahong jud ni siya, tanawa oh. Dagana sa dani oy. So na siya sausawan diri atong payabhan bi. Okay, palamian jud nato maayo. Oy. Wala ra na igo dai. Alright, tahong. Cheers. Bay. Namihan jud ko promise. Kaya mo tayo na pagka-seafood natural taste sa seafood ug shell. Timplahan ng mga aromatic, daog na. Di po sa gagahi. Next na po, tanong mo, baby octopus. Grabe oh. Bago na ganita ng baby octopus atong vlog, kung pa kita. Natay baby octopus episode mo na siya. So, nindot na yun na baby octopus, dako-dako na, masugo na ni siya. Lungag sa. Sabi ko, grabe yung kagahi. Or chunky gapon siya. Gagahi gapon. Or daugon. Panglasa niya. Murag inununam. Kapit. Kaya pa kay soy sauce eh. Ang kanindot sa dani, libre sabaw, libre taba, libre high blood, libre sakit na tuhod. Mausad sila da. Diyos ko, ang taba. May pa kanya ito yung focus. Tambok, ngingig. Di pa lang ito init, ilahot na ako. Init kayo. So, lami yung sabaw. Grabe ka oily. Murag linat ang baka. Nagyapon ito ang luya, ang lasa. Kani? Ay, ma'am. Ilagang baka, ma'am. Pwede na litin sa bawan, ma'am. 70 lang, sir. Perfect ni para mahilis ang imuang mga seafood sa imutian. Nindot kayo ni siya nga food trip. Naara na sila dire. Ugrahan mo mari ari sa Colon Night Market. Hanap na po taglayin food trip. Let's go. Ari ma'am, sir, libre sabaw, pwede masa, pwede lamos, dali! Next stop sa itong food trip, nata diri sa Kinhason. Siyempre, na diri sa Colon Night Market, Kinhason, na sila isaang, o na sila Nature Spring Spice Vinegar. Grabe ka, social sa brand. Ay, sorry. Huwag mo ni dagdaog silang Kinhason. Nasa sila ani nga steak, oh. Tag 5 pesos rin nilang steak kani. Wow, 5 pesos rin na usa nga shell. Black shell ni siya, ilang gitog-tuhog. Nasa mga 4 to 5 pieces each stick. Sausaw ra na nimo sa suka. So, ako ganahan ko ani mas nasa siya lain nga version. Kani ganahan ka kani nga shell ay hiwa siguro ni siya nga version. Pero akong ganahan jud is kaning green nga shell. Sa atong buhaton ituslob nato, nya kuwaon nato og Bombay. Naarabay, wow, cheers. 5 pesos each. Kalame. Dagdaog lang sa usawan. Murag kinilaw. 15 pesos ra, sulit na Adres Colon Night Market. Proceed na sa next stop. Nata diri sa larangan ni Ginita. Siyempre, na-vlog na ko ni kang Magayan sa una, na siya lechonan. Finally, naa diri. Unsay naa? Naay jacuzzi o lechon paksiw, chayan kaldero ng mga lansiaw, jacuzzi o paklay, balbakwa nga kaldero, linat ang baka, lechon, ginabot, uguban pa ng mga sakit sa tuhod. O Diyos ko, murag di ka magdugay, kung makaon ka diri permi. Diri. Munang atuon nato ni atong pagkanon suway nato ang mga few sa ilang mga lamian ng mga pagkaon og bestseller. Boss, mayong gabi. Mayong gabi, Sad. Boss, unsa man ning swimming pool? Unsa may naa diha? Grabe na swimming pool eh. Ha? Paksiw. Lechon paksiw? Ah, grabe ka idol mo nani man kada ko in lechon paksiw. Diyos ko. Pwede man maligo ang isa ka bata ana. Tagpila man sir ba na? 100 ra. Ha? 100. 100 pesos. Sige, unsa pa may lain mo balik ya, bossing? Natay lancha, Dre. Na kay lanchaw. Kani lanchaw gini oh. Pao. Ah, grabe ka idol stuho dali tagpila po nimong lanchaw, bossing? 100. Ha? 100 pesos po. Nakay nilagang baka kani. Balbakwa. Balbakwa ni. Tagpila po nimo balbakwa? Parehara sa tag 100. Tag 100 pesos gyapon. Ah, sulit kay idol. So puro ni 100 sa pamilayan ni mabaligya. Lechon, paklay. Paklay ni. Ah, tagpila. Tag 50. Oh, kani ako paklay. Unsa pamilayan? Nakay lechon diri. Ginabot, tatay. Ginabot. Lechon kawali. Lechon kawali or adobo. Tatay lechon nga may pre dinuguan. Free dinuguan ni lechon? Oh. Oh, ay dula ni Dol. Murag na diri tanan makalangit na mga pagkaon, Diyos ko. Pampaligong stone. Mga customer ninyo diri, mga suki, nakalakaw pa? Or wala pa?
Nakalakaw pa, Dol? Lakaw pa man. Lakaw pa? Nagsakit ang tanggogo. Kaya pa man di ay. Maura ni na maligya, inani kadagko na makabungog na kaldero diri sa Colon Night Market. Kung ganahan mo ari ariani sila diri. Idol kayo, maligya po sila glitson. Andam-andam ang inyong mga katambalan, haplas, ipikasin, o syempre, ay palabi. Makalabi. Delikado. Kaon sa kong daghan karon ha. Last na, promise, mag-diet ako karon. Ugma na ako mag-diet. Ay. Sige Dol, sugdan na nato, natay isa ka puso gikuha. Libog, tanan lami. Unaw na to nilang paklay beef, pure cures kanilang paklay. Actually, mo sa paklay, mo man siya kanang naman siya mga unod mo ni siya, nagipaklay lang ilang style, lagi unod. So meaning, di siya tanan laman loob. Oh, grabe bay. Oh, wow. Ay, kalami. Bay, di na siya paklay. Mo siya ginamay nga baboy, nga nalalagamay laman loob. O hindi ito paklay, dili tanan laman loob. Yan na siya unod. Lami. Nakadaan niya lami, halang o pepper. Tawa. Nakanindot na yung lancho. Grabe niya kaumot bay. Pawagis lang siya ang iyang pineapple. Uy, grabe kalami siya yung lancho bay. Ay, karami. Grabe niya ka, tamis sa pineapple. Grabe, nakanindot niya, wala ang langsi, wala ang anggo, wala ang baho tungkol sa pineapple. Tamis siya nga version nga, lanchaw niya, humok siya. So, inito silang puso eh. Naso-aso pa man. Okay. Atong Idol Sushi bay. Oh, diba si mudugmok ng rice. Kalami. Dol, mao na ni ilang paksiw. Diyos ko, ilang paksiw bay. Grabe ka, bunda. 100 pesos ra. Sulit na ka ilang paksiw. Diyos ko. Ay, kalami. Ganahan ko timpla. Mao hindi na paksiw. Grabe, tamison. Daman yung mga lechon na lasa timpla. Dami na paksiw bay. Way baka. Ganahan ko kay lapot ang sabaw. Tanga to rice bay. Lami ilang paksiw, promise. Way baka ha. Dol, lami lang paksiw, promise. So, isa na yung pinakalami ng paksiw ng Matilawan. Di, way bakak, lami ng timpla, amison, lapot, lami lasa. Kung ganahan mo, mangita mo, mga na-experience nga, putok-batok yun niya, murag paligon stohod, ari mo sa Colon Night Market, at bang nagit sila sa Hidden Lodge. Kanay na ilang pwesto diha. Ari sila, lamian nila lansaw, lamian nila paklay, napos sila uban potahe, lechon, uban pa, mga putok-batok crispy. Pwede na mo mukaon diha. Nani na food trip akong gipangita. Hanap na po taglain. Next stop sa tong food trip, syempre nangita tag dessert para ma-cleanse tong palate, ma-balance. Na ako na-discover dito tag 20 pesos. Maglisod kita gasto ani, mini shot cake. Meaning one shot, murag tequila ba? Shot! Cake! Shot! One shot. Mo ni karon. So, mo-order ta. Tara, let's go. Oreo, chocolate og yema. Sige, gay ko Oreo, chocolate, yema. Sige, go. Thank you. Nindot kay lang kuan diri Dol. Classic mga flavors na nila na sila kani Oreo. Oh, wow, oy. So one shot ra na. Patay ta ni. Ko na unsa man na siya miss katong butang yema kani. Diyos ko. Okay, na mga lamian diri nga mini shot cake. Wa kabalon si flavor sao ni pag-shot. Kung na siya technique, i-push ra nimo sama ni ba? Sama ni kalain naman ni. Lain naman ni. Oh, basta inana. Ay, lami. Kani is Oreo. Ano ra? Tuslok. Gawas siya iya ha. Lain man. Murag anad na tani. Sige, cheers. Favorite so far, Oreo. Naglisod na tayo hurot tani. Basta mabusog ta. Napaslaning yema. Choco dito ganina. Kani may Oreo. Sige, last na base. Why na to? Inay. Solid dili kung hilig ka cake or dessert or dili naka-sweet niya, pwede ka makaon dili sweet. Ato na punta sa next stop. Kasi di sweet niya. Next stop sa tong food trip nata diri Tanghulo. Tanghulo, di ba kana bitong steak fruits nga gibutang sa sugar, caramelized, ugahi. So pero kani nakanindot siyang Tanghulo is na siya chocolate syrup fountain. So nakanindot na siya marshmallow. O di ba? Nindot kayo. So mukuha ta tagpila man mo Tanghulo. So 50 ang marshmallow. Yes. Pero ang kaning kuan kani 50 ni.
Oh, 50 pesos. Kaning isa, sumupunit ako. Bulit lang din. Oh, napot siya ani, tagpila man yung nani. 100 pesos pud ni siya kung ganahan ka og dinaghan. Pero kung ikaw ra kay wa kay uyab, kani ra imo ha. So natay duha dire 50 pesos idol. 50 pesos marshmallow, 50 pesos kani. So pwede ni siya chocolate. Pwede Oh, kanira ko din ako mag-sugar. Kaligo na to siya. Oh, wow, kaligo na. sir para. Ano siya? Ilaw sa siya pag din. Ay dip na lang. Oy, ilaw sa siya. Oh. Naon mo. Amazing! Okay, hanto diha. Okay ra, ako rabit biton. Totoo na, natuto. Uy! So, kani siya ang Tanghulo Fruits with chocolate. Cheers! Lami. Ang sweetness sa fruit, siyempre sa grape. Kung sa itong isa, grape, gapo itong green, no? Complement sa itong chocolatey syrup. Kani na po, marshmallow. Paagi na to, Dre. Sa ilawom, tanaw. Wow! Kana osus, malingaw dyan ang mga bata ni sama nako. Okay. Chocolatey marshmallow. Milk chocolate. Kani, mas malasahan mo ang chocolate sa marshmallow. Grabe ka tamis ka sweet. Increase ako ang sweetness level. Solid na food trip. Naani diri sa Colon Night Market. At na po taglain na food trip. Let's go. Next stop sa itong food trip natin diri sa Twin Pastel. Ako ni na-vlog sa una sa Camagayan sa una. Isa sa mga nag-viral videos na ako sa una. 2 years ago, karon nabalik ko. Alakanin to tani, nasa klase-klase ng mga pastel flavors. Nasa scallops pastel, crab pastel, tuna pastel, beef pastel, chicken pastel. Walay pork, pork free, halal. Diba? Alakanindot pa ni diri, buy one take one pa for only 55 pesos. Naana kay duha ka rice o duha ka topping. Sulit kayo sa mga nag-diet sama nato. So, mao ni akong ganahan orderon kani ang ilang crab pastel. Tara, let's go. Nakanindot free, unlimited pa jud ang palapa. Unlimited ba? Wow, grabe. Nakansi naman sila ani. So far mo ni pinakabarato na pastel, duha na ka rice. Naa na pastel sa tubangan. Wapog forma, na siya duha ka rice. Grabe ka choy. Suway na to be. Ayun. Ano ka mga kaunong crab pastel? Only here. Palapa. May palapa ba eh? Nanindot, ganahan ko kay juicy, oily, nga ang parat factor. Solid. Gigutom ang cameraman para niya ha. Solid ni. Wapa ko nabusog. Or napatay kwarta. Proceed to the next stop. Dol, hari ko diri kay finally na angels. Tulo pa diri sa 3 angels nga refreshment. Kailangan na ako i-cleanse ako palit dagan na kay sagol sa akong kalawasan. So naatay diri mga klase-klaseng ng mga juice, lemonade, pero ari ko na dani, ari jud pampahilis sa imuhang katayanan ng mga oil. Calamansi juice tayo, no? Tagpila man ni? Small, medium, large? 50, 80, 100. Sige, balik 100 lang ako kay mahurot. Okay ra? Balik 100 nga lemon juice. Ay, kadali good. Magic. Thank you, Sada. 100 pesos. Ay, kalami. Morning is super. Pinakalami na kalamansi juice na akong tilawan in my life. Ay, lami ate. Ayaw usba ang imong timpla. Basig mo, sobra ka tamis. Grabe ka refreshing idol. Mura kag naligo og waterfalls of kalamansi. Di pa siya grabe ka aslom na ang tamis. Tamis pag siya. Lamig siya na tamis. Kalamansi flavor. Solid dire sa 3 angels. Asa man ang duha ka angel? Ikaw may angel isa, di ba? Asang duha? Pumunta mo to sa isa ka food trip. Video is brought to you by Flippin' Sneakers. Look at that. Nice kaya kong Jordan shoes from Flippin' Sneakers. Ang pinakabaratong original shoes sa Cebu na sa Pusok, Lapu-Lapu, Flippin' Sneakers. Natanan klase ng mga sapatos. Na ay mga running, na ay basketball sneakers, o casual na ano din tanan. Na po yung mga latest version. So ato dito ni Flippin' Sneakers, magandaan mo barato na shoes para sa inyong loved ones o para sa inyong kagalingong reward. Hato po taglayan po trip. Let's go. Hi Miss, nang gabi Yes, sir. Say mo, sir. Uy Miss, hala, kanang unsay mga baligya ni mo diri? Gwapa gud sa imong baligya. Natin nachos, sir. Aw, Natay nat- mix. okay. Ng fries. Kani dai imong baligya? Shawarma. Yes, napatay corn dog diri, sir. Nya. Napay kay corn dog? Yes, sir. Lami na imong corn dog. Lami kayo, sir. Magbalik Lami ba? kayo. Daghan magbalik-balik diri no. Oh. Ano man? Kay lami man.
man. Okay. Abi na ko gunsa. So, kani Mr. Chips, usa ni baligya. Kuha na siya, sir. Muna hamong gigamit para sa nachos. Tagpila man na imong nachos? Tag 85. Tag 85 pesos ra. Wow, kagwapa. Este, barato ro di inyong nachos. Sige daw, miss. Himuha daw kog nachos. Asa. So, gibutangan niya dol og Mr. Chips. Lami na nidaan kay Mr. Chips. Lamiun. Gibutangan siya ground pork ginaling. Solid. Dagadagan sa do. Fefeno. Para added color sa imuhang life. Bombay. Pampahumot o pampahumot sa kwarto. Kamatis. Para dali maulian. Gibutangan niya og cheese. Agoo! Miti ko dasay. Sabi jud ang iyahang cheese. Oy. Sa pa may gibutang nimo, miss. Sa pa man na? Cheese. Uy, overload pagod kaig cheese. Diyos ko, tabang. Ay, grabe, nagkalas-kalas og cheese si miss. Pero mao dyan na kadaghana. Sir, mo ni hamong nachos overload. Ay, look, kagwapa sa nachos. Sige, thank you. Dol, totoy last naman tatatong juice, pero nganong nakapalit pa man tag nachos, ngano kaha, grabig sales stock nila, or wala sila nag-sales, padanira ta, or nagpatintal ra. Ay, nako. Anyway, natintal ta sa ilang lamian nga nachos cheese overload. Atong tilawan, tanawa, grabe ka overload sa cheese, Diyos ko. Wow, grabe rin mo. Hulog naman siguro ng cheese, ani? Mo ni pinaka-overload na cheese, 85 pesos. Nachos overload. Oh, grabe. Cheers. Nga. Masulot sa baba. Mr. Chips balang daan, daglami. Added flavor, ang ilang cheese sauce, ang ilang ginaling, niya ang texture sa cheese, daglasa. Mr. Chips good lami good. So crunchy siya. Muna na yung engagement sa baba. Mas mulami sa chunk, sa vegetable, pipino, kamatis, og sibuyas. Lami ini. Sigurado ko daghan yung mamalit diri. Ano ka? Okay, di na ako kaya, busog na ko, murag kasi aron ako sa kadaghan. Outro na ta. Go. Kami sir ang mga BO nga Barangay Environmental Officer. Kami ang mga tighapsay sa ato ang palibot o kami sad ang mo dakop sa mga kutob, sa mga mo violate sa mga atuang like sigarilyo, vape o guban pang pagugaw-hugaw basta naata sa pampublikong lugar. Ala, may gani kay akong gilabay akong food sa basurahan. Salamat kay ninyo. Saludo ko ninyo. Kamo salamat, nagpa-maintain sir. Salamat. sa cleanliness diri sa Colon Night Market. Saludo ko ninyo. God bless. God bless. Asa dapit ang CR diri kay nagsakit ako tiyan. Ayaw yun pagpatakag pangihi kay usana siya sa dakop. Mao na tong ending sa to 1,000 peso challenge. Grabe kadaghan mga pagkaon. So tanaw na to kung pila gyud tanan-tanan ato na gasto. Apil na ni Mountain Dew nga nag-set up siya diri own kiosk of drinks kay siya supplier sa mga kuan daw kuno sa mga stall. So atong bilangon pila na editor, pila tanan ato na gasto? Wala sa dapit. Ay look, sobra. Grabe, ubay-ubay jud ito nakaunda. Igo ra mo ito 1,000 nganong ni hapit pa man jud. So anyway, inato kadaghan mga pagkaon ang naa sa Colon Night Market. Overwhelming na yung mga unique, mga lamian ng mga foods, comfort foods, modern foods, na mga snacks food, refreshment ug uban pa nga naa na halos tanan kalipay diri sa Colon Night Market. Mao na kamo, ug ganahan mo mulaag, mo hapit magani mo kulon, kapalit pa mo mga fashion items, kapalit pa mo mga mga butang, ug syempre mga lamian na pagkaon. Ari mo sa Colon maka-afford ra mo, e barato ra diri. Ato po taglain na food trip. Cheers, Mountain Dew. Subscribe ha. Subscribe ha.